Dunanay bag-ong lugar nga kasuroy-suruyan ang mga residente sa Isabela City, Basilan kay kagahapon sa hapon, Nobyembre 26, pormal nang giablihan sa publiko ang Isabela City Park nga nahimutang sa Fuego Fuego Beach Front, Barangay Tabiawan. Hamugaway og nindot ang lugar. Dunay playground alang sa mga bata, amphitheater, mga concrete pathway ug bench, ug mga solar lamp. Ang proyekto gipunduhan sa Department of Budget and Management Local Government Support Fund og 20 million pesos alang sa 4,000 square meter land area. Gipangunahan sa mga opisyal sa lokal nga gobyerno ang pag-abli sa park nga gisaksihan sab sa mga residente sa lugar. Ang City Tourism Office ang miorganisa sa aktibidad. Sila sab ang gitahasan nga mo market ug modumala sa bagong atraksyon sa syudad. Ang public spaces po kasi ay espasyo kung saan nagkakasama-sama tayo. Isang espasyo kung saan nabubuo natin yung ating pagkakaisa bilang mga taga-Isabela. And dito sa pagbuo ng pagkakaisa nito, mas lumalalim yung ating pagmamahal sa Isabela City. Isip kabahin sa pagpaningkamot sa LGU Isabela, Department of Labor and Employment, Nagdilaab Foundation Incorporated ug the Asia Foundation's Accelerate PH program, 11 ka mga women micro-entrepreneurs sa park ang makadawat og negosyo cards ug startup capital cash grants. Ang pagtukod sa Isabela City Park nalakip sa 9-point priority agenda ni Mayor Siti Jalia Turabin Hataman pagtutok sa pag-uswag sa ekonomiya ug pagpalambo sa malungtaron nga turismo alang sa kaayuhan sa kinabuhi sa mga taga Isabela City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.